palihog manglingkod ang tanan ug atong pamation ang unang pagbasa. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay nasayod kita nga inig kaguba na niining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta nga mao ang atong lawas, hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Kini mao usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang gabuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa Ginoo. Kay kinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa atong makita. Kita masalagon kaayo o palabihon nato nga mamiya kita niining lawasa o makig-uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang mapaghimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo tubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o daotan dinhi sa kalibutan. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag. Kanimo o Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Kanimo Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Tultuli ako o Ginoo sa dalan mo ug tudloi ug itudlo kini kanako. Tudloi ako pag kinabuhi uyon sa imong kamatuoran. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Nagsalig ako kanimo kanunay. Tubag. Kanimo Ginoo Gibayaw ko ang akong kalag. Sinumdumi o Ginoo ang imong kaluoy o gugmang makanunayon nga ipakita mo sukad pa kaniadto. Pasayloa ang akong mga sala sa batan-on pa ako. Tungod sa gugma mong walay paglubad o sa imong kaayo, hinumdumi ako o Ginoo. Upag Kanimo Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Hinaot unta nga ang kaayo ug katarong magluwas kanako kay misalig man ako kanimo o Dios. Luwasa ang imong katawhan ang Israel gikan sa tanan nilang pag-antos. Tubag. Kanimo Ginoo gibayaw ko ang imong kalag. Magampo kita. Anak Michael sa iyang gamay po niyang ipaambit sa iyang gibasa ganiya. Sa mga usapa, may gabi ka natong tanan. May gabi usa Mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Sa atong unang pagbasa, dinhi gaaso yung nagaingon nga kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o daotan dinhi sa kalibutan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, tataw kaayo ang naisulat dinhi sa unang pagbasa. Diin moabot ang panahon nga kita pagahukman sa atong labang makagagahom. Sumala sa atong mga nabuhat, maayo man o daotan. O karon, asa man ta mo pabor ani? Ikaw, man ka mo pabor sa maayo o sa daotan? O siyempre, sa maayo gayud. Busa, mintras aniya pa kita ning ibabaw sa kalibutan, buhaton gyud nato ang mga maayong buhat. Sa unsa man mga pamaagi. Sa akong kaugalingon porting lisura gyud ang pagbuhat og matarong. Kapoy kay buhaton. Ngano man? Tanan nga higayon kita magbantay sa atong kaugalingon nga di ta makasala. Porting lisura gyud kayo. Pamalandungon. Ginaingon sa ato ang Ginoo nga sa pulong palang daan kasala ng tanan. Sala ng tanan. Apan kining tanan dili nato igsapayan. Ngano man?
adunay dakong ganti nga atong maabot pag-abot sa adlaw sa paghukom. Busa buhaton ginato ang mga maayong buhat. Mintras aniya pag kita nagpakabuhi ning kalibutan. Sa akong kaugalingon, duha lang ang akong gigama nga kuan kini technique or kuan idea nga mabuhat ako ang matarong kay kunti bisura gyud. Una, ang pagka mapaubsanon o pagka matinudanon. Kung magdungan ni duha, pagka matinudanon o pagka maubsanon, maubsanon sa tanang higayon, siguro makasalata sindam ra kayo. Panalagsara. Ano man? Ano na mata sa atong gibuhat nga agoy. Ani yan, nakasalata sa itong isig katao. Nga man sa atong Ginoo. Busa, mo ginaangay na itong buhaton. Hapit yung lisura yun ang pagbuhat sa matarong. Pero sa ginaingon na sa unang pagbasa, na kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo. Iyak kitang paghahugman, pag-abot sa adlaw sa panahon. Paghahugman kita, sumala sa atong mga buhat, maayo man o dautan. So siyempre, magbuhat kita maayo. Samtang, aniya pag kita nagpakabuhi ng kalibutan. Usa karong kagabion, akong gihangyo ang tanan. Labi na sa akong tibuok pamilya. Kung man ang atong mga kaligot-got, mga kasakit, hatred din sa atong kasing-kasing, ato na kining papason, ato na kining wadon. Mintras aniya pag kita ning kalibutan. Unta andam na kita pag-abot sa adlaw sa paghukom. Aron sa ingon, ang gugma o pakigdait sa atong usag-usa upatig babaw. Samtang aniya pag kita nagpakabuhi ning madandog nga kalibutan. Dayon, sa ako ganing muto karon, may muto in life karon. To tell you frankly, my dear brothers and sisters in Christ, my motto in life is, I am preferred to be despised than to be admired. I am preferred to be despised than to be admired. Mas ganahan pa ko nga tamayon kaysa daygon. Dagan kayong salamat. Ginaot ko ngunta ni makahatag ato gamay pagtulunan. Tagsa-tagsa na to kasinitayan sa atong kinabuhi. Thank you very much. Good evening. Salamat kayo, Brad Mike. Ako ni Brad, kay ano man siya, managsuong tantanan, kung ito panahon.